God, from whom all blessings flow. Human sa pagdawat sa itong mga decons, pag-aampuan ang atong halad o gikapulo sa ni Sister Mila Arisgado. And then, ang sintro sa itong pagtuon, pag-abasahon kini ni Sister Tata Clemens. And then, pastoral prayer nga igahatag ni Brother Franco Halasan. Humani ana, aduna tay duha ka mensahe nga mapatalinghugan ni ning kabuntagon. Mensahe sa awit nga igahatag sa Bituya family. And then ang mensahe sa pulong nga igahatag ni Brother Nole Bituya. And then human ni ana, mubalik ang atoa nga mga presenters alang sa closing song and then closing prayer nga igahatag ni Brother Tata Daig. Ang atoa nga mga serving deacons ni ining kabuntagon, Brother Rocky Villanueva, and then there is a Pika side, Brother Leo Lauron and George Bahay. And then ni ining kabuntagon ang atong mga presenters, mga kaigsuunan, Sister Junit Kamansi and Sister Cecil Lauron. Ang ato ang organist, Brother Yamani Di Mabildo. Ang inyong worship leader, niining kabuntagon, Sister Chloe Di Sumagang. Hinaot, nga mabati na to ang balang espiritu. And then, before I take my seat, ang ato ang responsive breathing, makita kini in Isaiah 26, verse 1 and 7. Okay, nara. Okay, ako magbasa sa leader and then kamo sa response. In that day shall this song be sung in the land of Judah. We have a strong city. Salvation will God appoint for walls and bulwarks. Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee. For he bring down them that dwell in high, the lofty city, he lay it low, even to the ground, he bring it even to the dust. Kitang tanan, the way of the just is uprightness. Thou must uprise dust, path of the just. Hinaot nga mabati nato ang presensya sa Ginoo ning matahom nga adlaw nga igpapahulay. Happy Sabbath and good morning.
Umagang po ta. Lord, thank you so much for this Sabbath that you've given to us. Lord, we ask you to be with us. Guide us, Lord. Especially me, Lord, will be sharing your words in this holy day. Use me. May the words from you through me will be an inspiration to each and everyone. Especially to me, myself, Lord, because I know that I myself is also a sinner. Thank you for being so good to us and for your love to us always, in spite of our iniquities. We ask this in the name of your Son and our Savior, Jesus Christ. Amen. Sa dili pa pagadawaton sa atong mga diakono ang atong mga halad ug ikapulo, atong basahon ang Malakias 3:10. Dadaan ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron nga adunay kalan-on diha sa akong balay ug pinaagi niini sulayin ninyo karon nga nagaingon si Hiuba sa mga panon, kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, hugbubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Ang atong mga diakono andam na sa pagdawat sa tong halad ug ikapulo. Thank you.
Nagampo tay. Mahana mo nga balaan, gamhanan nga nakasakitasan sa mga langit. Ani Aginoo ang gidala sa imong mga katawhan. Halad o ikapulo. Among gihangyo Ginoo imong kining bubuan sa madagayaon nga panalangin gikan sa langit nga makatabang kini sa paghuman sa imong buluhaton o ang mga kaigsuonan imong bubuan sa panalangin nga makahimo Ginoo sa pagdala na usab sa sunod nga adlaw ipapahulay panalangin ni ang tanan nga makabaton sa kusog kabaskog maayong panglawas nga aron makahimo sa tagsagsa mga panginabuhi alang sab Ginoo sa pagtabang sa imong buluhaton o sa pagkinabuhi sa paghulat sa imong pag-anhi. Ginoo, salamat niyong tanan. Pasaylo a kami sa mga sala. Tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Sintro sa mensahe ning kabuntagon atong makita sa Malakias 6 versikulo 8. Gipakita na niya kanimo o tawo kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo. Kun dili ang pagbuhat sa minatarong ug ang paghigugma sa kalulot ug ang paglakaw nga mapinaobsanon uban sa imong Dios. Gihangyo ang tanan sa pagpangluhod alang sa pag-ampo. Gamhanan, balaan, mahigugmaon og dalaygo ng mga Dios. Salamat kaayo nining dakong kahigayunan gihatag nimo sa matag usa kanamo. Makahimo kami sa pag-anhi sa malaylang buwanan aron sa pagsimba kanimo pinaagi sa espiritu sa kamatuoran. Nagalhod kami sa mahal nga atubangan, pinikaw ang mga tuhod, nagaduko ang mga ulo timan sa dakong pagpaubos sa mga kagalingon. Kay kami dili takos sa mga atubangan, gani kami makasasala og lautan. Daghan sa makasalanan Amahan. Tinuyo pa ang uban niini. Panmaloy ka. Pinagi sa ngalan ni Ginoo Hesus ug siyang dugo nga giula sa Kalbaryo sa krus. Hugasi kami, limpyuhi kami ug itugot ang pag-ampo ni mga taknaa. Budangat sa imong trono sa grasya ingon samot ni insenso. Amahan mga balaan. Among giimbitar ang imong balaan nga presensya sa among pagsimba kanimo sa bug-adlaw nga balaan. Ug nga ikaw mag-influence o matag usa kasing-kasing gunohona pinagisimbolan nga espiritu. Ang tanan ng mga pagabuhaton sa mga paginawi, bisan sa mga sinultihan, mahimong masintro o mahimagadalag himaya sa iyong balaan o mahal ng atubangan. Dawata kami ipinasaylo o itugot ang pagsimba ng tibukadlaw ng balaan, mamahimo nga humot ng insinso sa iyong balaan o mahal ng atubangan. Panlangini ang mga dunay bahin, ilabi na sa muang magsusulti karon nga magadala sa iyong mensahe, gamita siya, hatagi siya sa mulangit ng kaalam, hinaut ikaw magasulti, pinagi ka niya, usa ngani ana ang mga mensahe nga among mapatalinghugan maghatag kini kanamog dugang nga kadasig makabag-o sa among commitment sa pag-alagad nga matinud-anon og matinumanon sa imong atubangan. Siguro adunay mga membro ini nga sulod sa iglesia nga adun nagahambin og mga problema may it be financial
emotional, spiritual, ug sa nagkalain-lain nga aspeto sa kinabuhi. You know them, Lord. You've seen their hearts. Do please be with them. Ayuha sila. Sulbara ang mga problema. Hatagi kasulbaran ang mga problema nga gihambin sa mga kaigsuunan ug hatagi og ihatag ang kalampusan sa mga pangandoy nga gihandom sa mga kaigsuunan. Aduna usay kauban namo nga nasa tambalanan, do visit them, O God, and do bless the doctors and the nurses, ang mga medicine nga gina-intake nila, gina-take nila. Maghatagot akini og hinanali nga kayuhan sila nagabalatian nga panglawas. Kung aduna may nagaluya sa espirituhanon nga pamaagi, tabangi sila, comfort them, O God, that like Joseph, they will choose to follow you and worship you no matter what may come in their lives. Tabangi kami nga sa among pagpamauli nining adlaw nga balaan, mapuno kami, ma-recharge ang among espirituhanon nga kinabuhi. Andam na usab nga musugat sa lain nga semana na maabot sa among tekstek sa kinaluman ng kinabuhi. Salamat, ikaw mutubag sa mga pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus ang maluluwas. Amen. As long as you're seeking my face,
sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keep me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. When as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. You are so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, walk in the power of my daily sufficient grace. Happy Sabbath, kanatong tanan, mga kaigsunan. Salamat kayo sa matahom nga awit nga gihatag sa akong nilanggang asawa o duha ka mga anak. Perti nilang practice anak kagabi. Gusto nila ko paapilon, pero ingon ko, kung gusto mo nga manindot inyong kanta, ayaw na ko apil-apila. Anyway, sa atong mga bisita, welcome. Ganina dito sa gawas na ay taga-tabi na si Brother Norman, no? O uban pang mga bisita nga naa karon.
Welcome mo dinhi sa among church. Every time nga naa ko dinhi sa atubangan, no, panagsaraman ko makasaka dinhi, malipay ko magtanaw sa mga brethren nga naa diha, ano? Mga familiar kayo nga mga nawo nga naa sa ilang mga pwesto gyud kada Sabado. Ano? Diri dapit makita ginako na si Brother Cabrales diha, ano? Si Brother Daig, diri po dapita, ano? Indiri mga batan-on na agi ni sila pirmi. No, mga ano, si Brother Iwin, ano? Naagi na diha pirmi si iyang pwesto. Ano? Brother Kedet, ano? Dito si Brother Guadalquivir, uguban pa diha, ano? Naagin sila sa ilang mga pwesto. No, nindot kayo mga kaigsoon, dito po sa gawas, ano? Oh, to si Brother Villanueva, Kuya Jun, ano? Diha siya. Sir Timmy, oh, napo na diha siyang pwesto pirmi. Ano? Nindot kayo tanawon mga kaigsoonan. Kaning mga nawunga, ano? Mao ni nagapabuhi sa simbahan. Nato, ano? Kung wala ning mga nawunga nga naa diha, siguro wala ni atong simbahan. Okay? So nindot kayo nga naa mo diha permi sa inyong mga pwesto, ano? Kada adlaw nga Sabado. Ang akong Bible, wala na ko na. Mga kaigsoonan, usa ka semana ko nga nawala sa balay. Dito ko sa Cagayan for 1 week. Kay mo lagi nang giingon nga once a missionary, always a missionary. Ano? Ang akong principal ng hangyo nang nawag siya sa ako nga Nol, pangandam. Uni ni adto gid siya mismo dito sa balay. Ano? Kay wala man ko naka timan kayo sa akong cellphone, ano? Pero later on gitawagan nako siya. Yung siya Nol, pangandam kay tulo ka adlaw mo adto ta sa Cagayan. Ako ang mag-drive sa sakyanan kay dalon ang iyang mama dito sa Cagayan kay operahanan, no? Yung siya pangandam og sinina nga good for 3 days ra. Apan pag-abot dito mga kaigsoonan, wala na stable ang mga vital signs sa iyang mama, wala dayon maoperahan. Naabtan ko dito og isa gyud ka semana. No? Maayo gani kay naay igagaw pod si ma'am dito, murag naa gani diha sa gawas karon si agaw Janet Sagario, kauban sa iyang mga anak, no? Dito ko nakadayon sa ilang balay. Tabang na lang pod sa akong principal nga dili siya madak-an, kay kung mag-abang siya hotel para nako, samot na nga madak-an ang iyang bayad. Kay naabot man to og hapit mag 400, no? Nagasto na kayo ang pagpa-hospital karon. So nagtabang ko mo kay kaigsoonan nga libre ra. Salamat po sa igagaw ni ma'am nga nalibre ko dito po sa ilang balay dito sa Upol, no? Dito lang ko nagpundo nya. Manawag si sir mo ato lang ko sa hospital. The good thing anong ako nang gi-mention kay Xunan, kay atong wala ko, ano? Usahay kung mawala ang taong imong kauban, usahay diha nimo mahibal-an ang iyang value. Ano? Oh, na mingaw, ano? Mingaw sa mga bata, ano? Mingaw kay Mrs., ano? Siya pod nga naa dinhi sa balay, ano? Na nag-istoryahan na imi, ano pa, lisod kaayo kay walay ang mobility niya, ano? Ako may tighatod, ako may driver sa balay. Wala na imo drive niya. Maglisod na siya mga biyahe-biyahe. Usahay magdala siya kanang bugas dito sa eskwelahan, ano? Kay nag-negosyo gamay, ano? Maglisod na siya. So dito niya na-realize po ang akong value. Ano? Usahay mga igsunan diha, kung wala na ang atong, nili na lang ato makita ang atong kauban, usa pa nato ma-realize ang value. Ano? So samtang naa pa,
naapang atong kauban, kuyog na ito, permi, ato giyong i-value sila. Ano? Okay. Now, mga kaigsoonan, ang akong mensahe karon. Wala na akong niputingi og title. O, kana, dili pa naman ang title, kay upat na, ano, upat na ka, 1 to 4. Pero daliyo lang nato ni mga kaigsoonan, kay ingon si Mrs. Gania, na ay time limit daw. O, wala na akong putingi title. Kay gusto na ako, maminaw mo, pagkahumanon niya, mangutan ako ninyo kung unsa dapat ang title ani. Amurag, maalaala ba yan? Maalaala ba ito? O, sa itong sa... Maalaala ba ito, Char? Nga ikaw ang magtagna sa title pagkahuman? Dili ba ito sa GMA? Okay. A godly father loves God. Nag-iskot ka niya may iksunan, may tungod sa mga papa. Okay, ngayon si Sister Joy, atong nanawag siya na ako sa Cagayan, Sister Chloe, ano? Nga, ako daw ang magwali, yung ko, naapaman ko sa Cagayan, niya sunod Sabat pa man, okay. Ano? Then, giingnan ko ni Mama, ni sa akong misis, nga, ang hisgutan daw may tungod sa papa. Papa. Halos tanan diri mga amahan, father. Kinsay tatay diri? Taas kamot. Tatay. Murag kataason si Iwin, no? Hapit na, Win? So halos na diri ang mga tatay. Ano? Mga tatay. Mga nanay ron. Mag-ingon gini sila ron nga, da. Kabalos meron para ni sa inyo, mga tatay. Okay? Giingon diri mga kaigsunan, no? A godly father loves God. Okay? Iuna gid ni, no? Nahigugma sa Ginoo. Ang verse nga naa dinhi, mabasa na to. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. No? Giuna mga igsunan ang Ginoo. No? Kay kaning tanhan, nga naa dinhi karon, nga akong isulti sa inyo ha, para sa atong tanan, labi na sa ako ha, kay usapod ko ka papa, papa nga dili pud perfecto, ano? Papa nga daghan pug kasaypanan, ano? I've done a lot of things in my life which I'm not proud of, ano? So kaning mensahe mga kaigsoonan nga I believe nga gikan sa Ginoo para kanatong tanan labi na gyud sa ako. Labi na gyud sa akong kaugalingon. Okay? Katong atong ibasa mga kaigsoonan ganina, ingon dere, the basis upon which happiness is built and priorities of relationship. Ano? Kay matud pa mga kaigsoonan, dili nato ni mahimong tanan kung dili nato unahon ang atong self. Ano? Ang atong self nga ma-focus diha sa Ginoo. Okay? Giingon din he, if you do not have a right relationship with God, it is futile to think you can relate properly to others, sa imong asawa, sa imong mga anak. Kana? If you are running from God, you will never have peace. Settle that matter first of all. Muna yung first na to nga verse mga kaigsoonan. I-settle sa nato, unahon sa nato ang Ginoo. Unsa may giingon diha sa Isaiah 57 verse 21. Okay? Isaiah 27 verse 21. Muna siya, na? There is no peace, saith my God, to the wicked. Mga kaigsoonan, nagtanaw ko og usa ka film. Ano? Magtanaw mig film sa balay,
ginatanaw sa namo ni ma'am nga kinahanglan makatanaw pod ang mga bata, ano? Makatanaw pod ang mga bata. So ginasensor na mudaan ni ma'am ang mga ginatanaw. Nakakita mi aning story ni Getty, ano? Getty. Pinakadato nga tawo sa tibuok kalibutan atong iyang panahon. Tag-iya siya sa mga sa Getty Oil Company atong mga before pa sa gera sa First World War, no? Ah. Ingon siya, gi-interview siya sa usa ka TV station. Og nag-ingon dito nga, dato nag-ay ka, Mr. Getty. You're a billionaire. Ano? Unsa man imong ikaingon? Unsa ang gitubag ni Mr. Getty? You are not rich if you can still count your money. Dili daw ka dato kung maihap pagihapon ni maihap pa nimo imong kwarta, billion maihap pa man. Na? So siya sige pagpangita og kwarta, he needs to find more and more money. Wala na'y satisfaction sa iyang kaugalingon. Ano? Wala na po'y kanang mayon tanga kalipay gyud, ano? Kay sige gid siya pangita og kwarta aron madato gid siya. Ano? Then hangtod niyabot ang panahon nga gikidnap ang iyang anak. Ano? Nga aton ang taon gikidnap ang iyang anak. Ug sa katapusan ning dili pa gid siya mo ransom kay dili siya gusto nga masayang iyang kwarta. Pero mapalit siya billions ng mga painting, ano? 17 million lang ang ransom sa iyang anak, ano? Pero dili siya muhatag. So ingana siya desperate, ano, sa pagpangita og kwarta. He needs to find more, ano, more money. Wala siya satisfaction. Okay? Kung atong tanawon mga kaigsunan ang mga ebidensya sa Biblia, Mark 9 verse 2, naghiskot diha sa forgiveness sa Ginoo. No? Forgiveness first. Naghiskot kini sa usa ka bakul nga iyang giayo. Di ba? Nga iyang giingnan nga your sin is forgiven. No? Gipasaylo na ang imong sala. Una niya gipasaylo ang maong tao. Kay mauni importante mga kaigsoonan. Una, pasayloon ta sa Ginoo sa atong mga nahimong sayop aron mahimo nato ni tanan. Dili lang diya sa Mark 9 verse 2, no? Sa Luke 5 verse 20. No? Luke 23 verse 36 to 43. Katong eksena dito sa cross mga kaigsoonan. Forgiveness. No? Ang awit ganina, maghiskot og forgiveness og patience. Ano? Patience kayo. Ano? Naaka, ang pasensya sa Ginoo sa atoa og ang iyang pagpasaylos sa atoa. Mga kaigsoonan, ang atong mga niaging mga leksyon, ano? Karong tuigan naghiskot pud, ano? Nga, being perfect is not the basis of God for you to be saved. Being forgiven is. Dili mga kaigsoonan, mangita ang Ginoo pag-abot niya. Nga muingon, asa man tong mga perpekto nga amahan? Asa man tong mga tao nga wala giyoy sala? Perfect yun sila. Kay maoto ang akong luwason. Muana ka ang Ginoo mga kaigsoonan? I don't think so. Ang akong gituuhan nga moingon ang Ginoo, asa man tong mga akong gipasaylo? Ano? Forgiven. Kay maoto sila ang akong luwason. Ikaduha mga kaigsoonan, usa nga himo nato to mga papa, no? Nga mahimo tang pinasaylo sa Ginoo. Man akong gibutang diri sa Bromero, no? Kay mahimo na nato ning tanan pagkahuman, no?
isip usa ka amahan. A godly father loves his wife. Na? Most husbands assume love is sex. While that certainly is a part of love, part na siya sa love, pero dili na maura ang tanan. It is not all nga sex ra. Na? Naa din him mga igsunan nag-ingon ang Bible sa toa. Ano? Ephesians 5:25 verse 33. Okay? Atong basahon. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave him for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself, a glorious church, not having spot or wrinkle or any saying such thing, but that it should be holy and without blemish. So, ought men to love their wife as their own bodies. He that loveth his wife, loveth himself. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife, even as himself. And the wife, on isumpay diri sa mga asawa, penom daw. And the wife, see that she reverence her husband. Ah, naisumpay ha. Basig mingaw lang mga masawad ha. Mga bana, tanawa, love good me ninyo. Ah, pero naisumpay di ha. Sa tumoy po, painumdom sa mga asawa. Okay? Now, first, gimension ganina tong sex. Ano? Pero dili na ta kayo mo detalye di ha. Kaya na ay panahon nga ato nang isgutan nga kita ra mga parents. Ano? The most important thing is satisfy each other, ano? Sa couple. Now, giingon din yung mga eksunan, real love seeks to meet all the needs of another person. So, dili lang kato, ano? This is the real definition of real love. Kitang tanan, nakabasaan ng 1 Corinthians 13, verse 1 to 13. Okay? Giingon din ha, romantic actions are not an abandonment of your manliness. Unsa man to nga mga romantic actions? Ano nga atong ginahimo? Open the car door, pull out the chair at dinner, ano? Pasakyo na to atong asawa mo, ato kita dito sa pultahan sa atong sakyanan, atong ablihan, ano? Mga gagmay lang ang butang nga ma-feel nila nga special sila. Ano? Oh, bisag pagbira lang sa iyang bangko, umalingkod siya sa lamisa, no? Hold her hand and help makes the bed, no? Pull out her gray hair, magpaibot og uban, no? Dili na mga kaigsunan equal right during talks. Dili na makapakuha sa atong pagkalalaki kung ato nang himuon, no? Mga bana, ang uban siguro maulaw mang laba. No, kay basic ignon sa silingan nga under the saya. No? Mga ginagmay lang na nga butang nga mahimong special ang atong mga asawa. Okay? Unsaon man nimo na, ano? Ikumpara nato mga igsoonan, ano? Usa ka couple nindot kay sakyanan. Pero pagsakay sa sakyanan, ano, naglilambahay sa sira kay gaaway. Na? Then usa ka couple nga nagsakay sa usa ka payong-payong nga gubaon,
Pero ang bana mo ato dito sa pultahan, ablihan ang pultahan sa payong-payong. Pasakyon ang asawa. Ano? Mga kaigsunan? Okay? Ang problema lang po, ano? Based on experience ni, ano? Kay, labi na sa akong asawa, mareklamo na siya. Kay, ang akong ginahimo sa iya, himuon po daw ako sa uban. O, na naroon, ang problema. No? Pag-abli sa pultan, himuon po daw ako sa uban. Ano? So, dili niya po ma-feel nga special siya. Munang sipyat po na ito, mukhang kaigsunan. Ano? Oo. So, mangita kita pa, karon gaya hinay-hinay na kuha, kapangita kong paagi nga, dili na ako mahimo, kunay, musakay, nga kauban namang maestra, dili na ako ablihan. Pasagdan na ako siya nga musakay nga siya. Siya ra akong ablihan. Pero sa imang God, as gentleman, di ba, tanan, himuon na ito, matigulang man, himuon na ito, no? Pero kanada yung mga eksunan, nabantayan sa atong mga asawa. Ano? Kay dili na special sila kay ginahimo man pud nato sa tanan. Ano? So ato king paningkamutan nga ma-feel nila nga special sila. Ano? Mga bana. Okay? Ah. Napa mga bana diha? Brother Gudal Kiber. Ngo tanon ta kaunya sa title ani. Sa title ani. Okay? Okay. Now, your sons are learning from you about how to treat your wives. Mauni mga kaigsunan. Ang atong mga anak gatanaw nato. Kung giunsa nato na pag-treat karon ng atong asawa, kanang mga lalaki natong mga anak, maupo na ang ilang naunaon nga saktong ay muon nila sa ilang mga asawa. Sambay. Ano? So kung nakita nila nga mang tamparos ta sa atong asawa, maguna-una sila mauday ni ang sakto. Ano? Brother George? No? Then, mauna ilang sundugon. Ano? Pag sila na po. One day, they will treat their wives the same way you treat their mother. Okay? So, dapat di ay kita mga bana, ipakita na to kung unsaon pag-treat sa queen, no? Sa queen, sa atong mga anak. Kaya someday, maupod na ang ilang sundugon. Okay? A godly father loves his children. Love is more than provision for material things. Muni kita mga papa. Usahay, ang atong una-una, makaprovide ta, okay na. Okay? Makadala tag bugas sa balay, makahatag, makapakaon ta sa atong mga anak, katulo sa usa ka adlaw, okay na. Makaprovide ta. Mauna to ang expression sa atong love. Ano? Ningon diri, don't miss your children's childhood. There is no second chance at childhood. Ano? Mauni karon mga eksunan, guilty kaayo mi ani. Ano? Pero napay chance. Samtang buhi pa ta, ay chance. Ano? Ako, hinay-hinay na ko, kaplano ko nga, karong mag-schedule ko sa akong mga anak. Kana? O, kausan, na-treat na ako si Idre dito sa pungko. Ano nga? Kami ragido ha. Ano? Kaya maamot ang time, nga dili na. Lahi na ang ilang ikauban dito sa pungko, lahi na ang ilang ikauban dito sa rotonda. Ha, di ba Char? Tawag si Char. Oh, lahi na. Dili na ang papa. No? Dili na ang mama. No? Lahi na ang ilang ganahan. So samtang ganahan pa sila nga makuyog na to sila, kuyugan na to sila. Karon, no? Don't miss your children's childhood. Wala na. Dili na na mabalik. Ano? Dili na mabalik. Oh. Tanaw, si Dana, magkaplano gyapon ko nga i-date na ko siya nga kamera duha pero bisan nga lahi na iyang gusto katunang taga kuan
Nasa diha na minaw. So tagaan ginyatog time mga atong mga anak. Ano? Dili day enough nang nakaprovide na. Nakahatag-tag makaon. Sa atong mga anak, okay na. Time. Ano? When discipline is required, do it in love. Ano? Colossians 3 verse 21. Nagingon diha? Nabutang ba na ako din eh? Nara. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Don't beat them up out of anger. Nah. No? Usahay. O dili lang usahay. Muni at mahitabo ka na ito. No? Gibunalan nato sila tungod kay suko kay ta. No? Dili day mga kaigsunan. No? Out of love. Dili out of anger. No? Ingon dali? Oh. Require do it in love. Mga kaigsunan, usahay lisod. Ito na? Usahay makauna-una tanga lisod. Kana akong mga anak, nakabunal mang gid ko anak nilang tanan. No? Nakabunal gid ko nila anang tanan. No? Pero pagkahuman og bunal mga igsunan, makonsensya ta. Diba mga papa? Oh. Mga anak? Oh, na mga anak, tanaw? Ingon sila, dili daw i-provoke me nga masuko. Nakapabor ang mga anak ron. Na? Siguro, nanguhit na din silang mamag, papa, tanawa ma? Oh. Tanawa pa? Pero ayaw mo kalimot mga anak. Kana? Daghan kayo ang verse diya sa Bible nga nag-ingon nga mo-obey gyud ta sa atong mga parents. Ano? Obey your parents. Mga kaigsunan, children interpret the time spent with them as love. Ano? Forget quality time versus quantity time. Quantity time. Nang inahanglan og daghan nga time. Iay, ang atong mga anak. Samtang naa pa sila, mga eksunan, samtang bata pa sila, kuyugan gid nato sila. Mag-schedule ta, ano? Nga, ma-talk nato sila. Diling ikinanglan mo, gasto ta kwarta, nga mo ta dito sa mga mall, ano? Bisang diha lang sa kilid sa balay, sa atong garden, ano? Nga ato silang istoryahon, nga kamura. Spend time with your children. Okay? And, ang pagdisiplina, do it in love. A godly father is a man of integrity. A godly father is a man of integrity. Mga kaigsunan, before kumuan ha diha, na ako'y ginote din niya, no? Nga, base nun niya, para na ako'y malimtan, ano, magmahay ko pag-abot sa balay, nga nung wala na ako ito ma-istorya. No? Mga kaigsunan, mga ginikanan, mga papa, bantayan na ito. Basin, nahurot na lang ang adlaw, si mana, no? Bulan o mga tuig, nga na nagsigi na lang tagpangasaba sa atong mga anak. No? Ngaunta, time to nga nagkuyog mo, nagkuyog ta kamo, nga nagbanding nga malipayon. No? Nga in that way, makarealize imong anak, makasundog, makarealize sa sakto nga iyang pagabuhaton. Mga kaigsunan, nakatanaw ko sa interview ni Marcos, kanang bago na tong presidente karon, no? Si Bongbong Marcos. He learned things in life by just observing their father. No, wala daw kay siya nakahinomdom nga gi-istoryahan siya sa iyang papa. You know, ga-observe lang siya sa ginahimo sa iyang papa. Diha day mga pinakadaghan ang ma-learn ng atong mga anak sa pag-observe sa tua. Dili sa pagsigig pangasaba sa ila. No? Kay usahay nagtuot ha? Nga tungod ana, dito sila makarealize sa atong
pag-istorya o pagpangasaba sa ilaha matagadlaw. Apan usahay makagigsunan, nahimo na dahil ito silang immune, no? No? Ang ito nga, dilit na nila madunggan ang imong gina-istorya. Okay? Gani sa experience nila ni ma'am, ano, ang nihitabo, ilan ang himong yaga-yaga. Kay girecord na nila ang istorya sa ilang mama daw. Ano, girecord na lang nila, giunahan nila ilang mama og play. Pagkabuntag, giplay nila daan ang istorya. Kay mama, balik-balik. Ano, ang istorya kada buntag. Tingalan lang lang mama, nanay, gayaw-yaw, giplay nila. Ano? Oh. So, himo nang gibinuangan na lang. Ano? Oh, mga bata, busigin nyo ng sundogo na. Ayaw. Okay? Oh, mga anak, ato po dinumduman nga sa makadaghan, matod ko ganina, nagingon ang Biblia, obey your parents. Exodus 20 verse 12, di ba? Ug daghan pa nga mga verse diha nga respetuhon nato ang atong nga kinikanan. Now, number four, a godly father is a man of integrity. Importante kay ni mga kaigsoonan. Ano sa may integrity? Honesty, nasa to adapat, mga papa. Upright, honor. No? Kung sa Tagalog pa, honor, dangal, no? Natay one word, natay usaka, istorya sa atong mga anak. Dili ta pabago-bago sa atong mga desisyon. No? Ang pagdisiplina sa bata, suportahan nato kita, mama o papa. No? Oh. Importante kaya na mga isunan. Integrity sa usaka papa. And lastly, a godly father is a role model of God. Okay? Na ako i-prepare nga video, palihog katong video. Okay? Dali lang atong tanawon. Kani mga kaigsunan, kana no? Tanawa, bata pa kayo na nigarilyo na. Ngano ka iyan ang gihimo? Ha? Makasulti pa ka ang papa, kung ang papa mismo iyang makita kada adlaw nga nagsigig panigarilyo, makabadlong ka anang mata? Dili. No? Kay mao may iyang gipakita. No? Ang bata gisundog na. No? Next, katong isa pa palihog. Kani mga kaigsunan, nag-trending nga kaso. Nakahinomdo mo, pala katong isa, sa kaso sa mga magwad sisters, magwad, katong gipatay sa ilang working dito sa Mlang, ano? Mga teacher ang mama ato, kung ako masayo, principal ang mama, ang papa, maestro pod, ngang ilang working, gipatay ang duha nila anak, kadagko na. Ano? Dagko na. Na-trending to mga eksonan dito sa Kabakan, North Cotabato, because the presiding judge nga mao'y naghukom sa kaso is my brother. Ito si Judge Bitoya. Ano? Unya, daghan kayo ang mga komentaryo. Ano? Pati ang mama, na-video dito ang mama nagreklamo sa justice, maximum justice ang ilang gusto. Pero pag-agi sa akong magulang diya sa balay, ako gisyang gipangutana kay nahisgutan tanan pod sa among sa eskwelahan na issue pod, no? Nga daghang mga comment ngano nga ingon ato lang ang sentensya. Actually 31 ang isa git sentensyahan og 31 years imprisonment, ang isa 34 years. No? 17 years old tong isa, ang isa 18, so mga 50 plus na sila paggawas sa prisuhan. Pero tungod nangutana gyud ko sa akong magulang, kay ang gusto sa parents maximum justice, siguro gusto nila nga life sentence gyud, ano, sa kagrabe, sa kabrutal sa gihimo sa maong kaning kriminal, no? Apan nag-ingon na akong magulang, paghapit niya sa balay, dili siya pwede maka desisyon nga ingon ana tungod sa juvenile justice law na ay balaod nga ginasunod. Ano? Later on, na-explain to sa media, nasabtan rin siya pod. Ano? Ay tungod sa kagrabi, sa kabrutal, sa nga... Paliog po, play.
panugi at udlo sang gista bulidin siya sa iya. Sikahan ba kami niya sang bata? Halimaw lang inyo ginauptan! So, ato eksena mga eksonan after sa promulgation, after sa desisyon nga gihatag sa akong magulang. Actually, wala sila na suko kaayo sa desisyon. Nasuko sila sa mga nawong atong mga kriminal. Kay walay nakita nga remorse o kanang pagsisi, ano? Sa ilang gihimo. Kung inyo mapansin, ingon ang papa diha gawas na sa korte sa Kabakan, ingon ang papa nga unsa ang gitudlo sa DSWD sa inyo ha? Sa ilaha, ano? Kay pagkahuman sa desisyon, pagkahuman sa sentensya, gisigaan pa og mata ang papa atong gapatay sa iyang anak. Ano? Oh, so nangutana siya dito, unsa ang gitudlo kay custody man sa DSWD? Unsa daw ang gitudlo sa DSWD ani mga bata? Samtang naa sa ilang custody. Ano? Wala ba nila tudlo eh? Pero magigsunan, siguro para sa ako, ang pinakadako nga question, unsa man ang gitudlo sa mga ginikanan anang bata? Dili ang DSWD. No? Unsa ang gitudlo sa papa, sa mama anang bata? Matod pa sa papa, no? Ang iyang term is halimaw. Daw, halimaw. Mga kaigsunan, kung atong tanawon ang background sa bata, gikan siya sa orphan, na orphanage. No? Ang iyang mga ginikanan, broken family. No? So walay papa nga nahimong model, walay mama nga nahimong model. No? Giingon diha sa atong number 5 ganina. No? A godly father is a role model of God. Mga kaigsunan, bantayan gyud nato ni. Isip mga amahan, inahan, no? Nga mahimo tang role model. Kay wala ta kay palo. Basin naghimo na ta og monster, no? Sama atong bataa. Okay? Mga kaigsunan, karon ang panahon nga mangutana ko ninyo. Unsa kahay dapat title aning maong mensahe? Nay mo volunteer? Yes, Brother Kidet? Very good. When God is in the family, love is always there. Nindot kayo nga title, mga kaigsunan. Last, isa. Kay, unsa to sa maalaala, na madawat nga 10,000, no? Train up a child. Nice title. Napa si Sister Chloe? A good father. Si Mambing Cabrales, kataas yung kamot. Characteristic of a godly father. Okay? Murag limited ang atong time. Murag panikad pa dito sa likod. Gusto mo answer? Actually, mga eksona. Gapa sa 10,000 nga, kuan? Madawat sa text? Actually, mga eksona, sakto na tanan ang inyong title. No? Haum tanan sa atong gi nadunggan karon ng mga pulong. Para sa ako, mga eksona, na ganina po sa balay, nag-discut minimum. Kay gusto niya butangan og title, a godly father. Ano? Godly father. Ang ako, gusto na ako, ano? A forgiven father. Papa nga pinasaylo. Ano? O, napo ko'y rason, ana. Ano? Sakto po itong inyo. Walay sayop, mga kaigsunan. Be a forgiven father. Not a perfect one. Ano?
Kay kung mapinasaylo ka sa Ginoo nga amahan, ikaw mismo nga papa, ano? Nahimo na kang pinasaylo sa Ginoo, tanan ni mga kaigsunan, matuman nato. Okay? Magkaigsunan na tunta nga maong mensahe, nakahatag o kaligun ka natong tanan, labi na sa atong mga amahan. Happy Sabbath ka natong tanan. Father, we come to Thee for our closing song. It's the hymnal, hymn number 215. Ginoo, salamat yay sa mensahe sa awit nga mula dunggan dili padugay. Ang Proverbio 22:6 gibansay ang bata sa iyang magirikanan Ginoo. Og salamat yay sa mensahe nga mula dunggan karon.
og iman sad sa among pagkaginikanan gyud tuguti kami nga magdisiplina sa among kabataan nga nagagikan kanimo dili nagikan sa among kaway og patubuan kabataan Ginoo mahidlokon mahinadlokon di kanimo hantud sa pagbalik aron sa pagbalik Ginoo walay usa mawala kanamong tanan dining iglesia sa tukuran kun dili makasunod kami nang gingharian ni mga gitagana alang sa mga matarong samtang kami karon magabulag-bulag hangyo na imbalang lunda maguban kanamo nga maiwas kami sa tanong matang katalang madrisgrasya, makabalik kami sa kapunon sa iway program, din makapadayon kami, pagdaig, pagsimba, magambahan sa imong ngalan. Among isalik kami ang tanan, upasailwa kami sa ang mga sala, sa ngalan Jesus. Amen. Inong dumi kinabuhi, ato
So